Sige, Donat, dumanong ka. Talaga, Pong? Win, dumanong ka. Dumanag ako na, Pong. Win! Masong, dapat ko kuhaan. Kitam nga, naggimas tindayunag ti. Mutaling kaya. Kahit kung asawa, no, dapat ipapanam. Awan, apaya. Hindi ko mapapananta, Masong. Dinumanin niya donat. Di kanya da bintong ko ma. Niya kwenta di donat. Panta ko may bagang arta, ginong nga pabulutan. Ay nakalam tinwang. Kini France, Masong. Amo naman nga tatig tarakin ni bintong tinwang donat. Aji lang nga, Masong. Bakang tugid di mas daw. Madimot siguro. Uri mas do ka madimot masayang. Apimot nga, madi mo sayang, Masong. Ki partsendan sa da pa uraga. Ano, aji pauraga, Masong? Pautang da nga karne aji donat. Per kilo nusan kabanan. Nakakasdiya, Masong. Woy, adu mangala basta utang. Kano magarod no kati, bayad na no kasdiya, Masong. Aji lang donat. Adu nga chinilas ti mapudpod no kasjay. Tadya na ibait, Masong. Naktanga, nagtatador. Bagsi ka na kaindayon. Kaya mo tayo chinilas, Masong. Marigatan nga agsingir. Agsubli-subli no kasjay. Nakakasdiya. Ni, Masong, ay palang nga lakaya dyan eh. Ayun na ya. Taman tayo ba man? Lakay nga pala ayun. Pati ang biyay. Pay. Pay nga niya bandak. Pinagkapon niyaw. Pangkula kinitay ko dyan, manggaak. Kasdiya, Pong. Nabintong ngayar dyan kanya yaw. Win, darajay. Apaya ka sa sapulin yun ni Bintong. Tako may bagami apaw. Akas diya. Nyati bagam kanya na. Tay bagak to kanya na. Ibagami ko mga artaji inuang ngay pabulod mo kanyanan. Diya. Din lugar tayo na dinuang. Dyan na, Pong. Nukait yo, pantay kitaan. Sige, pantaman kita. Sige, hintay na, Pong. Nalang kayo sa magkarate, Pong. Una, pinalay ang karate de. Pong? Talaga, Pong? Una, siyak pay. Tugin na tan sama tilakain donat. Supaya, Masong. O, antay nga rodon. Gura kay mantang, daman-damagag. Kamamuyo ni France. Ni Franz, ay tagadaya nga nalastog. Ni, kamamu na donat. Wow na, Pong. Naguyawa dyan kan nalastog. Sungarod. Donat, ipulong ta ni France. Pulong taman niya, pinaguyaw na. Supaya, Masong. Impabay na takay. Uy, sige man. Amuya, Pong. Inayaw na ka ni France. Di nakatungtong misuna. Inuyaw. Apay niya timbagana. Amuyo apaw. Baga ni France yung naano kay kanaw. Unano, batitak lang. Hanang ang unano. Supaya apaw. Nagluko aja nga Franzoin. Inuyaw na pa ata. Paraw nga book mo, Pong. Pare ka nung uban na yun. Pati ati buhok ko. Inuyaw na. Nagluko nga talaga aja yun. Kung gano'n apaw, di yung palang kano'y pakalbaw. Apay pakialaman na kaja nga Franz. To, iti pinakatindi nga, pinaguyaw na kanya mapaw. Ni, adda pa yung bagana. Una, Pong. Group-group pa kayo anong nga LT8. Kisti sa bana nga Franz aja yun. Bagana kanya kajay. Una, Pong. Pirmi nga inuyaw na kayo. Makitak lang aja nga Franz. Karakarat siya kisuna. Pong. Balin nga, sorsuruan na kami ti karatay. Woy, tamamati kay kanyak. Sige, manggaro da, Pong. Madin donat. Nyakit din ni masungan. Papigsata garot ti lakay. Sige, makayon. Pantay din eh. Sino muna kanya yung kasusurak si self-defense? Kaya lang donat. Sige, Donat, may kaditoy. Ang paya, Pong. Sige, Donat, dumanong ka. Talaga, Pong. Woy, dumanong ka. Dumanag ako na, Pong. Woy! Nimal. Pinaypaysumot na, Pong. Apay, imbaga ka madigpay-pay saw? Kanagsakit mo, Pong. Si Kamo Basong, masidig ka toy. Nga apaw, dumanong ka kaon. Sige, dumanong ka. Sige taang dumanong ka kaon. Awan tatangar tinay. Aray ko, Napiki ka tang. aray ko. Kisti sa bam. Kung ano, kan naman ti dumanong. Diyan mo gawin katigid.
Pinaypay sumbat tong masong. Baka ramidin na ginarabid na kanyam. So ngayon na ako na. Aray ko, natukul sa mo ti parang pagkon. Pasensya ka na pong ah. O, kis-kisa ba masong, nagpigsama yung danog mo, patayin na samot tayo. Madi mo tapong, inuna ang kailang. Salamat ka masong, talakaya ko. Nakabamban wag lang, tukkutukulin ka. Minsan na pong, suruan na kami tumana na. Sumarunong, hindi kayo susuruanin. Sige, tayo. Sakit pala ito, tinamaam. Pali na pong, dak pinakasulit ka Para niya. pagpailot.